Amaw ni mga bata. Akit sa man si tawag-tawag na ko diri oy. Oy. Lo Carmen News. Lo mayawa ni Carmen News. Sa man yo. Ngayon na nga ni mo di. Shoutout ko ni Rami Kapin. Taga-Dawit Korte. Okay. Shoutout ko ni Sir Mata niya. Oh, shout out ko na si Sir Mata, ikaw. Shoutout ko Sir Buncha. Oh, Sir Buncha, ikaw. Shoutout ko sa Papa. Okay, ikaw. Wala. Shoutout Mama. Oh, si Mama, ikaw. Papa, sa Mama Papa ni yung way mga uyab. Kabati ani Carmen News, wa man ni mga uyab ni Carmen News. Be, patagaan ko niyo be, Skalibo. La, Skalibo. Tagaay ko og usa ka ngan nga naa sa Skalibo. Kaning naong nga naa sa Skalibo. Tagay ko usa ka ngan lang Skalibo. Ferdinand Marcos wrong, usa ikaw. Yawa, kay Jackson wala, dili. Corazon Alburo, wa may Alburo. Hi 1,000. Wala na, 10 seconds na. Sunod na po ha. Bugoy yan, shout out Carmen News, suportahan na to. Sunod na lang ha, wa mo sisiyos, Skalibo man. Oh, thank you, sunod na lang, pangunta na. Okay, bugoy yan mga bata, oy.